Hello guys! Here naman tayo sa bayan ng Balingwan. Bumili ako ng pagkain sa baboy. Tapos sapato. Pollard ang binili ko, 10 kilo. PDP para sapato. Free starter para sa baktin. 2 ka kilo nga kuan katong para kuan na siya pangasawa sa anay. Ayan, para pangasawa sa anay guys. Para mangasawa na ang anay. Para magkabakti na po. Nanada ni ang kuan? Oh, na. Ito na siya. Katong PDP na ana? Oh, kini PDP. Kani PDP? Muning PDP, muning starter, muning ang katong distating. Ah. May bala ni mong distating dagko sa grano. Inyo. Kaning para sa anay? Markahan lang ako ni distating. Para sa pangasawa? Oh. Ang sa para itlog sa manok wala na? Wala min Nahutdan? Naubusan sila para itlog sa manok. Ang Chinese chicken wala pa nang itlog. Mao nang akong palitan sa para pangitlog tapos nahutdan sila ari. Punta tayo dito sa taas ng para mag-live tayo sa Facebook page. Maraming nakatambay dito. Dito tayo guys sa taas. I-try natin mag-live dito kung maka-live tayo. Ayan, may upuan oh. Mo diba? Plaster tayo dito guys. Mag-live ako sa Facebook page. Kasi hindi ako maka-upload sa Facebook. Baka siguro kuan ang data. Dili makadaog. Mao nang mag-live na lang ko karon. Tapos kaning isa ka cellphone mo ay akong ginagamit pag live. A few moments later. Ha, Brownie! Agoy, si Brownie. Ha? Bakit tayo kubutas lagi kay dana lang sa bangko. Here na kami guys. Dana lang. Salamat kay ha. Eto, bumili ako ng butas. Abri, Kuryana! Abri, he! Agoy! Kumutol ko na yung Giti. aman si mama. Matulog naman ni. Matuhog na mo, nanyapon na day mo. Huy! Alas 4 minang na. Kasayo ko ninyo. Sa akin. Hoy! It's not you. It is my mind. De ato puro testingan de. Kana ma. Si mother. Wala prituhar na ma. Isdang gabon. Ay si Mother Marites nakangiti na naman si Mother Marites. Kasi So very beautiful. Asa? Butas? Why did you angkon-angkon here? Ato ganing tanaw. It's not you. It is my mind. Ato yan pud unta ko nimo. Pag makasipa tagkuan. Bulawan. Pag sa baboy hindi kuligi. Ang butas manggun nimo dinhi no, duha ka bukno unya di lang nimo ati manon paghugas no. Mao nang wajoy makaangkon da nag Kung wa ka diyan ay. agsuoton dai nimo. Okay ra magsuoton basta hugasan. Ang diri magud kay butas dinhi sa kuan, bukid duha ka buok pero di man lagi ati manon pagkuan. Unsa ba sa nga botas nga. Ano sa nadilan ko ang ko ba nako? Di ati manon pag limpyo. Naka-upload na kati. Andre makakanaling yun. Kapila na na. 400. Ito mo to. Wa may agsigo na ko itom di kana na lang. Ante makasana ako. Ha, ang sante? Si Auntie Mercy guys, Hi here. guys, may hapon. Awa buli kayo. Kanigit patsada ka lubog. Ay nanya po nagiday mo? Oh, Bigino ko alas 5 pa. alangan, ulan man. Tugnaw kayo. Uy, ginuho ko na niya po na sila guys. Hayag pa kayo.
Tapos si Rimon, nakarating si Rimon ngayon. Naman dayon yung pa. Ay, nanyapo na day mo. Pangatulugan mo, day mo paingon? Oo. Lala. Ay, simbak. Kaya nagani ko sa kuan. Lipat na to. Eto, bumili ako ng isda. Gabon. Ang tawag sa amin dito ay gabon. Iwan ko sa inyo kung ano ang tawag sa inyo. Amag. Lahi man tong amag kay gagmay. Ito, malaki. Malaking amag. Kasing laki ng mata ni Gerald. Amag sa law. Tapos, bumili ako ng butas kay palaging umuulan dito sa bukid. Maputik. Pag magkuha ko ng pako, may butas na ako. Diba? So, ilagay muna ito sa ref kasi hindi pa ito lutuin ngayon. Tapos na silang kumain ng hapon. Alas 5 pa. Diba? Tapos mga tulog na daw sila. Sobrang mahal ang isda, guys. Kasi yung isang isda kanina, 260. 280 ba yun? 260. Mahal. Tapos kani, 180 siguro ni. Sobra ka mahal ang isda. Mga nang kanira akong gipalit. Wala ko nagpalit sa pan. Kaya nagdali-dali naman. Nag-live ko kaganiha sa Facebook page na ako. Maunang wala kay ko naka-vlog dito. Sa pagpalit sa isda, wala ko nag-vlog. Tapos, sana masuportahan ninyo akong Facebook page, Maya Mia. Kasi sabi nila malaki daw ang sahod sa Facebook page kaysa YouTube. Kaya eto, sana masuportahan ninyo ang akong Facebook page, Maya Mia. Guys, tapos na kasi silang kumain. Bumili na lang ako ng tinapay. Ito na lang ang hapunan ko, tinapay. Ayan, tinapay. Tinapay. Ang iparis ko ay sardinas. O, di ba? Masarap na rin yan. Tapos may royal. Tapos may tinapay pa. Tapos ang request ni Gerald, ice cream. Ang sarap-sarap ng ice cream. Requested by Gerald. Tapos si Mother Earth. Ayun, si Mother Earth. Lechon manok. Lechon manok. Asa man tag lechon manok karon gabi naman. Ano yan, Mother? Come here na, come here. Manok. Lechon manok. Mura po dik si Mama o si Raymond. Gabing dako mga lechon manok. Ay, nako, mabuang ko. Kain tayo, guys. Ito lang ang hapunan ko. Kain-kain, lahat dyan. So, itong sardinas, i-ano natin. Hala. Lahi siya kay ngano, gamatika. Okay, mabaka ni. Tanaw sa natong expiration date. Kasi, di natin alam. 2025 pa. Dugay pa. Malayo pa ang expiration date niya. Tapos si Brownie, Dera, kain tayo lahat dyan. Ngayon tag ice cream, guys. O, diba? Kain-kain tayo, Brownie, para sa'yo. Lain na. O, ni Madam Emma. Lain siya, Tino. Namarag, kung ano? Ubi. Ano sa inya flavor? Obi? Ubi o chocolate. Ano ubi manaw ka na? Kurang na kurang? Oh. Lami. Ha? No, mueves di Gerald sa iring. Sibog diri Madir. Kaya hindi ka makita sa video. Hindi nakuhaan si Mother Maritis. Kain tayo ninyo lahat dyan. Brownie! Oh, si Mother mo. Sibog diri may mapa. Ubi. Dana. Ba.
Para makita ng pagmumukha mong maganda. Mula sa vanilya, di ba? Ang sukulit daw mo. Tambal. Ito, pang tambal sa ubo. Bugnaw. Ice cream o Doon lang niya huto yun. Nagsaing si Mother. Kasi ang plano na kakain kami. Tapos lutuin yung isda. Tapos ako naman po mukaon, kaya nanyapo naman sila alas 5 pa. Wala na lang, ugma na lang itong isda. Brownie! Surag-surag. Pasagin na si Brody. Asal itong ere. Kaya po kami ito niya. Taga-taga na brownie na ako. Doon po sa'yo. Bakit yun? Taga si Bangal, Talawan din si Brownie. Isa ko si Brownie. Kasi bagay si brownie. Kaya Ano ganina? Sa ero ni... Unya na kayo mo, hani ha. Kuhaan ka ng amaranto doon na. O, bisag nga na sa bangkok. Anaan pagkat yun. Wala itong ikaw nga maghat kayo. ito yung ganina ba? Nati ba? Nakita ko hindi. Tambatan din siya. Kaya mo kaunan? Mm. Buto lang dito ka. Naguto ito ko uto. Halang-halang siya. Kaya ako ah. Makalang. Basta pula. Bye. Sobra pa ni sa kuan, bugas. Kanon kay paan man. Ang uban ganit kay gatas ro. Sintamas. At least masudlan lang tiyan kay ang ulcer. Diba? Dahil, Pilip-pilip-pilip. ano na ro? Hmm? Na, Geraldo. Indoy. Makaon. Tagaan po siya he. Insa tatura. Kabalo na dig. Kuan, tudlo. Na ho, hindi. Ato din sa kwanta mi. Tuwa ba yung kasuko si Aida? Tagaan ko mister. Ang sabaw sa sardinas, away bahog ni Brownie daw kani. Bahog. Ha? Muna bawag na. Bahog. Bawagan na naman. Ang harap man. Bahog na. Hmm. Sabi mo, kita ng singod kay... Na may uban ero nga kahawin. Itong niagi ito yung ani, kaon siya paspas, uy. Hmm. Sardinas gapon to ah. Halang man. Di ba siya kalangan? Bawagan na ito. Hmm. May kang brownie, bahog. Sir, manit yun. Wala el dulu na nag-gusto. Ha? Ya LD. Dati ya LD kung sa'yo. Sama karuan. Anong tinasa na? Tagdusi raw kuan. Hindi kayo nakakuha sa iyang cellphone ni LD na. Kawat? Kasi na dyan doon, gano'n na. Kuya ka? Vanilla. Vanilla gani, vanilla. Ito na sa una sa Vanilla. Vanilla. Manila sa una. Nya, ano man. Kaya mo edad. Sila pa edad ni minsan na agto kag Manila. Karon istorya na to siya guys. This is size imong Si size? edad ni ato kag Manila. Ab,
Talunay ko. Dito, lain man among katuganan, lain mo sa dang amo-amo. May amo, diktik-tiksin dito ni tinatulong ni anong Rebecca. Si Mama nag-ato sa Manila, guys, 16 years old. Karon ato siyang pangutan-on. Ganong niya ato magkag Manila? Manabraho. Manabraho. 16 bago mo edad? Awayaon ako sa Rebecca kay ayan sabot na mo din kay 100 akong bulan. 100 ang buwan pag abot sa Manila. Sabot ito 40 ra. Pero Nya, Oh, di. nganong agawayaw mo si Rebecca? Alam nga. 40 akong sildo. Buang sabot kita nga. 100 na magani ko na ko dito sa 75 nga wala ko kay dinhi ko 100 ya paabot ini 40 ra. Nya, nya, pila ra kagabulan nito? Lima ko katuig hapit ito. o di nakauyon kas 40. Increasean ra dayon ka. Increasean ko sa sinta. Di 100. Kay sinta na. Kay sinta ni mo bulan. Sa sinta ra. Ay 20 re increase kay 40 man. Pero mayo kahit ko amo-amo. So, unsa yung ganahan mo kaon ice cream, kaon na mo diha. Hindi ba Tagalog? Tagalog. Ah. Hina ni ko kuha sa kuan. Hina-hina na ko ukam sa racer kay ag kuha li ko sa Ice cream. Sa galon man na ilang kultur ano. Kuha ko. Ato si Chita man ko. Balik ako. Uy, dito sa kuan. Kisa mo si nagsitsit nimo? Serbita man di ay may nagsisit. Kung magkuha ko apilon ako siya kung saan magkuha apilon sa ako apilon sa kunya. O nya, Abi man ako og itong akong imong amo. amo. Nya, Dig. Dali ko kung ibalik na ako. Minsan padayunan na, ikaunta. dako yung balay di ay. Dako, Nya, pila man kabuk mo di ay. kami ganit ha. Ida ba yung matrabaho siya? Ang laban ko kumbansa. Na yan ni Rebecca. Nagluto siya doon mo yun. Apatay na din ang Rebecca di ay. Ah. Nya, nag-abot lo ka 5 ka tuig dadto. Nag-uli na ako din, kidugan ko nakabalik. Sa sinta ra jud mo bulan nito. Wa jud na increase. Nagbalin ko. Nya. Balin, nakauban mo ni Manang. Manang Minsan Rosa? ka mo amo. Kauban mo ni Manang. Kanon ka ba mo manang adto pagit Manila de? Dito guys, Manang. Kay kasagara ang kasagara sa oras di manlimpad mo di sa Manila. Nya, ang asa dapat mo sa Manila sa una ma? Quezon City. Pilis digit dito nagadtong nag Manila. Isa di Kung kaya edad. Quezon City. 18 siguro kaya edad. Unya. Pagkada silo nimo padala ka. Dili. Ako nagatigo matoy. Dako di kang natigom kay kuan man, wa man kay padala. Isa ko pirmi ko dalaman. Ah, laog dai ka di ay. Dili maga kanunay padala. Nya Unya. pagin mo di dako kay matigom. Na. Gamay ha. Alit tamang pabagpo. Daagas gul ka dito. Pamagpo. Kung maglaagbi nga agtagaan man mi para pangkuan. Di natigom yung sildo. Barato pa man sa una no. Unsa man yung ilo 40? Nya barato pa man sa una pa litonon. Nya niuli ka dirin si. Kuan agatugod to kay 1977. Intense bin sa. Uyab naman ni Papa. 79. Uyab naman ni Papa. Dato. Kaya man mo katuig nag-uyab di ay. 77 man nag-uyab ni Papa. 1977 nag-uyab mo. Na nagulit ko 79, nagulit ko 79. Na nangutara ko sa nga. Kumusta mo yung Toto Lisa ba nga mamailang? Oh. Sa minyo naman. Na wala na po kay na minyo naman dili. Ang balik ko dito kay kuan kanang Sa pa dito pa sa Manila nang utanan ni Antrisa. may ganit nagulit ko. Unya. Ah, may Lisa na puyo di ay Antrisa. Diya sa ila. Unya ah, sa Papa na tutungura di ay. Dito man sa kuan Surigao. Unya. Paglarga na ako dito unam sa naglarga pa yung Surigao. Paglarga ni Papa Surigao ni ato nga Manila. Unya. Pag uli nimo,
Pag uli lagi na ako, nangutana lagi ko ni. Kuan. Auntie Risa? Nya tinuod jud nga minyo na siya. Wala pa. Wala man. Ninyo. Nya to, Papa Surigao gyapon. Nya balik pug kag Manila. Balik ko Manila. Pagbalik mo Manila, wag din mo nakita pag uli nimo. Papa? Wala man. Nya, kay boss nga naguli ka. Ambot ha. Pagbalik nimo Manila, 79, pagka-80, kaya nag-uli mo ko din nila yun. nya uyab gyapon mo dadto. Minimanang pag-uli. Uban minimanang pag-uli. Kaya ni uli na pati manang. Pag uli ni manang motos kagaya na pod siya nagtrabaho. Na uyab gyapon mo ni Papa dadto. 1980. Dungan jud mo uli. Minimanang? Oh, unya sa inyo dala. Daghan. Kasagara sa uno kay biskwit man ti. Taro no. Taro. Nya sa pag-uli nimo ma 1980. 1982 magugi panganak. Itiwan mo ko ninyo. Pagka 81 pag-uli nimo diretso ka dinhi. Aman si Papa tungurada to. Nakita nila yun. Nakita rin mo. Repet naguli di siya dinhi. Kung may pag-uli niya. Gikan sa Surigao. Kung dito siya kayo, mer, kay Piliro, dito siya. Pilde sabong. Huwat-huwat ko siya. Isda ko na ko. Isda ko. Ikaw na magka-snack. Unya. Lapos naman ko sa hingoog. Kuan kaya akong dala nakalapos sa hingoog. Gilahos nimo sa hingog. Akong giapas. Ako masay pagkanaog itong konduktor. Bit-bit ato kung kuan ka iya marito report sa opisina. Nay kuan. Nabilin. Naabsan ako. Napsan nimo sinong toto. Dili ka to. Atong dala. Dala na ako. Itong dala. Nakalapos. Nya pag-uli nimo. Nung pagbalik na ako, nakita mi ni Mama Ilang. Na, ingon rin na si Mama, naingon na sa luto nga, kinsa ko na ko. Mas Mama Ilang nga, o di ka na kailan na nga si using man nga bata ni Luli ka batig. Uyab magka mo nya sa kaila. Wala na kailan ako. Nga nagwapa dai kay ka. Namuti. Pero man wa kaila ba? Tagalog naman siya. Ako ba lagi ko sa inyo nga, huy, gusto may mga asawa, yung kuda na. Lingon rin siya na, kinsa rin siya na. Di ba ka kailan na nga si using mo na ang bata ni Lulu yung bantig. Siya, ikaw di ay. Wala na dahil, nagbuwag. Hatbuwag. Namin niya, hinon ka. Wala ka kabalik ka sa Manila. Wala. Na pag-abot lugar nimo nganong naging makanga napildi siya gikan. Uy, man. Nya Nawag niya sa ikorta. Watay kwarta. Pero, Nag-ipa-snack nimo. yasa ba? Wala kong pa-ips na. Wat-wat doon sa pesta ako. Boing. nya apa man nila na aman nila balay Papa sa una di ay. Hindi na siya nagkuhan iyan ni. Bilin og iyan ni. Ano mo? Nagpuyo ra siya. Ila ni mga bilin Siya. og ila ni anhing papaimok tapon-tapon ra siya. Kitapon siya. Kay naaman sila ni Mama Bilin din ni nagpuyo og ni papaimok. Silingan ba yan ni Bilin? Wag gid sila balay diri sa una Ilan balik sa una? Sa Surigao, na sila namuyo sa una. ni Papa. Na Pero may mama, nanay na matay sa Surigao. iyang nanay ug tatay dito ra sa Surigao namatay. Ayaw, tatay din nila. Naya nanay kay dito sa Bayugan, dahil namatay yan nanay. Unsa man una namatay ang yang tatay? Yung tatay kay City Anyos, pamukuha na yung papa, pagkamatay sa tatay. Diri lugar Sundalo, hindi yung tatay. ni Papa. Hmm. Nya nang datoy ma-claim nga kuan. Si Anding Berino. So, wala pa, ni mo may nakasunod ni yung tatay. Nakasunod sa Lamang gyapon ko nito sa kay sundalo man to siya, dito man ko nito sila naka-assign sa Liti, nakaanak man siya dito sa Liti. Si Anding Berino. Yan, tatay ni Tuto. nalugar sila igsuon si Papa dito. Ang ang papa ni nung toto din sundalo dahil. Nalugar anak do sa Liti. Yamuay pa nang gidala. Amot lang kag mo ay baka. Mura pa magdaang to na ang ila. Pun. Magwang nila. Ikapila man kamanguran. Amot lang og sunod baka to ni ila.
Pagkasal ninyo na pa yung mama ni Kwat. Ang ba naman? Ni Toto. Ilo naman siya. Salamat. Pagkasal ninyo, wala na sa'yo nanay. Pagkasal ninyo, wala na yung mama papa siya? Wala na. Pila ra mo katuig nag-uyab. 5. 5 katuig. Wa lugar mo, dito ka sa Manila, wa lugar mo kontak-kontak. Wala na ba cellphone sa una? Sa suwat. Kaon ka na, Brownie? Kasabot pa ba ang kanyang pangalan? Brownie. Sabot ba siya? Ngayon yung Ah, Brownie, dugangan. Brownie. Tanaw din na siya. Ini. Kamlaso ng kabilang bangan. Ming. Kusog na ba siya mukhaon na ni? Ang daming. Para sa kay Brownie. Ming. Katawa na ni Kakalmero ko abot mer. Taas ba kong buhok? Ayun na to akong amo nga. Paputla na kong buhok. Nya, Diba na ako dito ni Kuan? Rebecca. Diba na ako dito na ni Rubita sa mamutulay sa buhok? Na. Ayun man. Pasandi ko duko. Nga, sandal. Antin duko ko. Pangita ko asang sandal. Yung nung magsandal man, tigamay kay ka. Dili. Unsa man? Ingat tong kuan niya ng pamutos buhok nga. Sandal. Si sandal. Masandig ko ba? Masandig. Ay, pasandi. Nga ako sa kuan. Niliraw na ako kumata ko. Asa ba yung sandal? Kaya ako paon. Yung sabi ka, sandig diha ba? Sandig. Katugo na ka, Gerald? Tugo na siya. Ang TikTok ko no, tati. Tablikog. Wa mo ko yung nasave dani sa kuan nga TikTok. Pagsibog bag ko. Ganahan si mga mag-TikTok guys kay ngano. Sikat man na siya diri sa mua tungod adtong nasangit siya sa halayan. Kung may nagbaril. Sikat kay si mama dadto. Nya, ganahan siya nga mag-TikTok na pod mi. Nakuha mo ko yung nasave dani nga kuan sa TikTok.